Ako kay ko pasalamat. Punta ako sa among kapugoyan. Nainitawan na mo. Kailuoy na mga labang sila. Okay ko. Pasalamat nini. Jin, gina. Ngay ito sa pasalamat. Isag nga ni atong kahintang namgyat bigin tabang na to. Hey guys, may buntag. So karon guys, ato nang i-surprise guys ang pamilya nila ni Jin o ni Tatay Apyot. So paingon kami sa lungsod aron mo palit sa mga palitonon sa kinanglanon sa bata. So tara, video game ninyo guys. Let's go. Kaya itong interview at ano nang kanon dito, surpresa to sila. Isang sa atong gidala nga kamay hinabang pero Hatag sa hinabang sa mga fans, sa mga naluoy nga mga viewers ato. Dan salamat niyo kay kung dili tungod ninyo, dili ni ma-successful ang ato ang vlog. Salamat sa iyong pag-share sa ato ang video. So karon ato na sila to sila tara. Kamo, i-briefing nila ito, tago mo. Oh. Saan pa? Let's go guys! Mayang hapon. Muli atong vlogger Jin. Taga Mayang Malapay. hapon ay. Asa di si Apyot ay? Ha? Yan ang kulit bukas. Ha? Balik ka dayon. Batang kami. Na kahit yung tawag kanil sila dire ito, wala yung sa'yo suga. Wala yung sa'yo suga. Tungod po, natin suga ato sila tagpuan na pagpagyo, nawala. Karola kayo pa sa suga. Ang bata oh. Wala yung bata nila. Si Ilan na kabulan? 2 months? Oh. Oo. Singalan ning bata. Si John Michael. Yeah, pa. Nay naabot niyo ang mga kuandre, Oh. mga tabang. Oh, na bugas daw masama-sama. Ayawan mo sa kanto na kuha. Mga groceries na. Karete, daw mo mga Salamat kasi pangalan to, Jen? Si ano to? Mil? Salamat nitong kayo nga. Let's go, boys! Ay, daga nang nadawat. Ay, si Kum kay Gaano. Ala. Ato ang mga guys diha. Awa to. Dako gigit ako salamat din sa mga nitanaw sa imong video din. Salamat gigit ta. Unlan. Yeah. Hello. Diyan dito yo are. So dire. So dire. Dira. Yeah. Nataigag may mga itabang sa ato ang mga itanaw sa video. Dira. Ha? Apol. Oh. Unlan. Atian hindi din. Bakit? Wala po din ko ano. Jadi sa kastoryan mo rin dyan. Ako kay ko pasalamat. Yung Panabang ako. tungod sa ako sa among kapugoyan. Nainitawan na mo. Kailuoy na mga labang sila. Ako kay ko pasalamat nini. Tungod nini. Ngay ito sa pasalamat. Okay na. Okay rin na kay sa man. Bisag nga ni atong kahintang namgyat pigin tabang ato. Eh ang Ginoo dili buta dina. Iya tika. Iya buta ka dili ka perminti makalisod. Kay Ginoo gatan-og na to. Siap ya tatong pabuton. Ayos, sakayo si Vijay. Abot na daw si Kay Apyot. Pero siya kabalo nga naabot na ito ang surpresa nila. Ako yung salamat sa mga nananaw sa video. O, pag kita nag-expect na mga inato siya niya. Noon naging mag-igog yung ang tanan. Tudong. Salamat nini. Among ganan. Mana pa yung mga pagkitilit ha? Salamat kay
Ana jud mo na. Expect ang atong Expect nga mo abot ra yun. Mama, ayang mama kay wa di na makontak yang mama. Inom gatas Jin. Inom gatas Jin. Na pwede siya minom si kuan na si naminang. Kay adult. Sama din naminang. Mm. May tubo, may gatas Jin kay may. Sa katong pagbagyo di na sila namakit Mark. Pero arat bang. Buti si Kondo Ah. Mark. Buti siya kata Jen. Si Tatay Apyot nagpalit pa siya ugas para sa ilang Coming. para sa ilang lampara karong kuan gabi kay wala lagi sila kuryente. Ano na sila diri pa. Sa mo na pa. Paringan mo. Kamay napoy ko kamay. Di man ilang kagalingan Tatay Apyot nagpalit ugas para sa ilang ah, nagayag sa ilang kagabion. Kahit ndo kay wala ito sila kuryente. Tay, may hapon. Put. Adugay mo kaso kagik. Mao ni iyang true love ni Mijin. Ah, Piot, kasi pangalan Piot. Piot, pila edad? 65 niya po. Ha? ah. 66 ka na kalimot na gani. 66 na ka, 67 ka na si Pre. Nya, usay may kasi mo Piot, karong Piot. Abot nga mga hinabang Piot na Piot. Kunang hayop, maloy mo yung hayop. Ano pang tao dito maloy. Mo na, Piot ikaw silbi aman imog yung baruganan imong silbi pagkaman di gid mo sabihan. Yan ng igayuan mo. Ay, buta tayo nga. Makakita mo ta. Natay po. Mabitang nahita po ng nanay kay wala ito na kumudawat. Ari ko pa yung bakit. Tanaw na ito. Di po ko kabuhit bakol. Tulo may ito na kumudawat. Wala mong hindi kong kamaran. Tanaw. Parang Wala gagay. mong hindi kong kamaran. Dili sila makadawat mo. Makadawat mo ko kabuhin ko bakol. Kasi wala ko yung income. Okay na na. Kamutan ko mabuhay na. Ay bata. Ang kamot ko ang bakol mabuhay na to. Ikaw man mo naman eh. Ako patagyan ko. Antot siya kamatayon. Hiyon ko galing ko Ginoo. Kilbihan ako kung kumatayo. Ay. Kisoy. Yan, Piot. Unsa may kaistorya mo karon nga nanihatag tabang nimo? Salamat kayo. Hmm. Yung gilig pero kalimot. Tawag tao nabang Sige nga ni Piot lagi magtanaw niyo. Ni Piot. Oo, Ginoo. Isang Ginoo. Tungod po sa mga tao nga karon sa inyo ang istorya, oto nga itabang sila sa kwan. Salamat ko na. Kanang ito na inabang. Wala ko man. Maglang ngayon ano. Kasi ko. Nagkatawad ko. Ganyan inabang. Nagkatawad na. Kuya Ribat. Sabi ni Dunia TVs to? Natay cash Natay gamay gamay cash, inatag sa ato ang mga viewers, na nakakita sa Salamat among kita ni Piot. video. Nga natigol sa ato ang GCash nga dagang na-send sa ato ang Sinjika. account. So mao ni tanan nga inyo ang natabang. So Bata, natag sa Lebet. pamilya ni Mijin. Salamat. Salamat po na nagkatag nining. Gamay hinabang. Pero po salamat po dako inyo dong inyong tabangan sa among kalisod. Bangta na tabangan ninyo. Ilere kanira na bang napagin. Abang po sa po ani para kuryente nila. Galuin daw kayo. Kasi Piot yung tawar palit og gas do sa ubos ni para na sila kahayag dire. Katong gusto pong mo ara dire. Nara dire la ang sila atbang ila kapitan barangay Bulak. Nara ila pangutana lang mo diya. Shout out sa ko ni Mil Saison. Salamat sa inyong gihatag diri nila. Tungod sa tanan mga nitabang, dili ta mo matagsa-tagsa tungod kadagan sa mga nitabang o mga katong mga naluoy no. Iba tong mga comment sa ilang sitwasyon. Salamat kayo ninyo ha. Kung yun yung gitabangan. Yes. Mga to, importante nga making lawas sa gidani kan. Sige, alin na me. Salamat, Lord.